What's up mga koys? Welcome to my vlog. Shout out ni Mayor. Happy birthday. Ang atong pangadjion karon ang kalag sa mga artista sa Baagbaba. Mao kini ang atong tubag. Panglihok na mo sa mga artista sa Baagbaba. Panghilom na mo kay dili na solusyon sa problema sa atong gobyerno. Tubag panglihok ng amo sa mga artista ang sigilag atubang sa ilang mga TV nga huwat sa speech sa presidente. Tubag panglihok ng amo sa mga artista nga sigilag tago sa ilang mga kundo, kaong paglami nga adobo. Tubag panglihok ng amo sa mga artista nga dagkog sweldo, mao pay reklamador kaayo. May pa si Angelo Sinidnyo maunang tayo na sundog ninyo. Tubag panglihok ng amo ug kanimo Angelo Sin kuhita in taon sila para mutabang parehas nimo. Tubag panglihok ng amo ug sa mga artista sige atubang anang TikTok nga way ayo. Tubag panglihok ng amo sa mga artistang sige pangita sa 250 billion nga kwartas gobyerno. Paghuwat in taon mo, nakahuwat man gani may nga gagmay mig sweldo, dili pa nga sa inyo. Tubag panglihok ng amo swerte na gani mo kay makakaon mo sa inyong mga gusto, dili parehas namo nga lisod na pag-ayo, pero wala gyud ni magreklamo. Tubag panglihok ng amo sa mga artista nga dili ganahan sa pamaagi sa gobyerno, adto mo sa Korea aron magtaksan mo. Kaya kung wala ang mga nahanglan sa gobyerno, labaw ng gobyerno, wala mga nahanglan ninyo. Tubag panglihok ng amo og ikaw nga nagtan-aw, palihog pag-share ani nga video. Ug wala ka pa naka-subscribe, please subscribe. Gas ubos nga kanang kampana para ikaw makauna sa sunod nga video. Amen. Hi mo sa ato vlog. Hi. hi Christmas po. Tatangan yung Christmas. Ito mo. Klaro. hi Wow.